Gikalingawan kining bersyon sa runway challenge sa usa ka Sugbuanon nga susama sa gihimo sa Miss Universe candidate nga si Steffi Aberasturi. Si Steffi Mendoza, tagalungsod sa Konsolasyon, misanong sa panawagan sa Unstoppable meme. Gihimong kompetisyon kung kinsa ang makagama og maanindot nga bersyon sa runway challenge sa Beauty Queen. Daghan ang nalingaw sa bersyon ni Steffi o si Bogart sa lain-laing gimmick niini sama sa pagpaso sa kalsada, sa sapa o sa bisan asa pa. Malipayon si Steffi nga bisan sa gamayng panahon nakahatag usab siya og kalipay sa mga tawo nga mitanaw sa iyang video. Na sweet ka siya nako kay Steffi gug ko ya Steffi Aberasturi sad siya. So kay ba ko mo paso pero ang kalainan naman ni Steffi Aberasturi di siya kay ba mo saitak, di siya kay ba mo kamang sa sapa. So ako siyang butang gi-twist, ako siyang unique kay para ang tao makataya to good vibes, malingaw sa sila.